Taliwa sa sunod-sunod nga bad news tungod sa mega fuel price hike, mitumausab ang good news. Ani ay patigayon ang nagpalibre og full tank sa gasolina sa mga motorsiklo. Sayranta ang good news sa report ni Alan Domingo. Gihugupan sa mga motorista ang usa ka gasolinahan sa Barangay Kansuhong, Talisay City nga gikontrata sa usa ka kumpanya alang sa ilang Corporate Social Responsibility kung CSR sa paghatag og full tank nga gasolina sa mga motorsiklo libre. Miabot na gani sa kalsada ang kataas sa linya sa mga gustong magpatubil sa ilang motor gikan pa sa ubang mga dapit. Matod ni Ariel Aligado ang COO sa kumpanya nga gitan-aw nila ang kalisod nga nasinati sa mga tao nga nahimong kabahin sa paglambo sa ilang patigayon busa haom lang nga mobahon sa usab sila niining panahon nga sila gikinahanglan. This is open to all motorcycles, to our fellow Cebuanos. No needed nga mga requirements or what. All you have to do is to bring your motorcycle here. Pahiyom sa ngabil, apan dakong katawa sa kasing-kasing ang kalipay nga gibati sa mga motorista nga nakalibre sila sa full tank nga gasolina. Alang sa mga trabahante nga naggamit sa motor, dako na kaayo kini ug tabang alang kanila sa panahon karon nga halos gikauna sa gasolina ang ilang kita. Dago kayo pasalamat sir kay medyo taas-taas ng gasolina dayon. Pag kabaw na ako nga na libre gasolina dire. Salamat kayo. Nga napultang kita og balik. Taas kayo, mahal kayong gas. First come, first serve o sa makauna lang. Dili mo ubos sa usa ka libo ang nakapahimo sa ilang libreng papultang sa gasolina. Samtang gidasig ni Aligado ang ubang mga patigayon nga mohimo sa samang lakang sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. It's not all about business. We really want to touch lives. We also want to help the community. Ingon ni kadaghan ang mga motorista nga nagpatubil sa gasolinahan diri sa Talisay City. Libre kini alang kanila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.